Okay, kiksunan mga adlaw, kanatong tanan, kumusta sa mo? Ano yan, kapag yung alagat sa nga ng Trifon Morales, asap kita, always say a prayer. Bueno, dito maglangan may gala kay, medyo langan ng puta. Dito ta, ala kalimot asap kita, always say a prayer. Pero ang may galang atong matatampo karon no? Pinadakin susak ka lalaki, na mapatawag ng sangan nga paing. Kani, gibuhatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. May galang atong sender, si Paing. Kini ako asawa, bugoy ko na siya kanayag to. May pagkatumbuyon ba? Pero sa diyang nagkaminyo na medyo nausab ako gamay. Pero mawa niya ang pagkabagsik manulte. Na problema ko ani niya, kaya nakakita yun na siyang atraso. Pero, aron niya masabtan ng istorya, ingnon ko ani pagsugod. Oh. Ang sama ni Day. Para na sa mong birthday, ugma. Limot ka? Natiguwang na ka? Kaya sa nimo eh. Oh, wa mo ko malimot. Pero, saan man na? Alubaon ko. Ha? Para doon na kay gamay hikay sa imong birthday ba? Naunsa ka man eh. Kada birthday ni mo, sige lang tagpang huyab. Kinalan doon na sa aso nga makita itong mga silingan ba? Aron, para tunay gid ba? Hida ka na yung sunutian eh. Mabinog ko'y magyapon ka nga, minyo naman ta. Abida kaya sa nimo eh. Ay na ko nag-initi ko. Sige na kay mangita ko ipuno ana. Kanina lang, igo na ni. Tugo igo gud. Wa mo ko'y mga amigo kaayo, mga barkada. Dili pa kayo ko himarkada. Mao na diha. Unya nga ako mga tropa, unsaon man to? Naaman. Ang masad og disad nako sila imbitaron. Basta kay ala ka bala ka, ako rin bahala. Matunhay lang kita sa imong birthday. Bida sa na imong birthday, oy. Imo man sa yung gitumong sa imong adlaw nga tawhan. Ano man na? Unya karaan, dili mo igo. Kaya sa nimo eh. Ay, sige dong, balik na ko. Masada ko balik. Ingon na ni manulti akong asawa. Karaang bugoy mo ni siya din sa ila. Mao nga ako, isabot lang sa ko. Kay mahal lagi, asawa ko. Dagkan yun nag-ingon nga tumboy na siya. Mao nga nahibong sila, ano namin yun. Mayo naon. Kuya, Bart, saan na yung Paris din na mo, mamam? Alala niyo pa na eh. Birthday ra ba ron niya? Hindi ko gusto makubog sa siyang birthday. Balag sa laing adlaw, di lang siyang birthday. Yung birthday din. Yung paim nunod so. Bida sa ninyo. Eh, What's the reason, Parts? awa, kung paim no na ninyo, unyag mahubog. Unya ako sad, mahubog. Mura na may mga amaw, ani. Gusto ko nga maghubog ron part kay birthday sa kong anab. Bahag mahubog ko, pa siya nga may makaatiman ako. Unsaon man niya pag-atiman ako kung nasa sa hubog, di ba? Analysis ba? Bukua sa ninyo mga parts. Pero relax lang mo niya. Nagpunto na ko dito, Kwan. Nagpunto ko dito tulog akong beer. Kabayo to, so kusok itong sikad. Pero, way magmaoy ha. Nagani magmaoy, malas good. Timanin niya mo sa kong teritoryo. Kung mahubogan ni, tug lanta. Okay? Magmangay part, may maikos ko mo ano pa. Maog yun. Okay. Kamangay pa daw, kamangay. Wapli pa, part. Sige, okay, patik. Sige. Gamay na lang, maluto na tong itik nga akong gipatutin. Moto ya tong sumsuma ron. Luura ba? Lami na to eh. Birahan na tong maayo mga parts. Nanglaboy ang mga adlaw. Gipakaingon kong mausab na siya sa diyang nakabato na may anak. Pero ang nahitabo, Pepsi! Usay Pepsi. Tarong niya, ha? Usay tanan mo na ako, murag butilya? Dili! Unsa man di ay? Murag takob! Ahakan ba tayo? Bugal-bugal lo na kayo na. Isa na, sabi nagtudlo ni mana, ha? Ingon man si Mamsi. Kinsa mamsi ba? Si Mama Good. Gaya ka, Gates, uy. Ikaw, ha? Kat-o nagkasunultihan sa mga Maroko, ha? Uto sa di ay siya. Usay otro sa day siya. Ingon man ka, Marukoy. Ha? Ahakan ba tao, eh? Usabit tayo ni mo, ha? Ngayon ta ko ni mo 25. Usay 25, eh. 25 pesos ba? Ako'y 25 pesos, eh. Agwa kay 25. Si Wiwi na lang. Unsa man sa nang si Wiwin? 50 agod. Dahak. Ako'y 25, eh. Wasad ko'y si Wiwin. Nagsabot ka? Wa ko'y si siyo. Pila raman di ay naani mo diha. Wisi-wisi. Pila man ang bisi-bisi. Pisugod. Hako na ba tayo? Natakdan na lang ko. Pagkakita.
Nagdako nga mo anak nga mga binugoy nga puong tungod aning asawa na ko nga karaang bugoy. Mautong wa ko kagwanta. Nakaistorya jud ko sa ko asawa. Ang sa'yo pag-istutihan naman ako, Peng, oy. Ikaw Unsa? ba? Mm. Ayaw rin kong tudluin ang atong anak ang mga binugoy nga sultihan. Kasi di na maayo para sa bata, wey. Stilan ba yan is Paeng? Mura ba siya just now? Nanasad. Di lagi ko gusto ang mga punga. Ay nga di man ka-anak. Babat siya ta, anak. Bungus ito yun mo, Peng. Kalihay. Pagkakidrot. Ay. Ay, paeng. O samang ka. Nga murag na porsoy manangnaw mo, ha? Nabalaka ko na nga mong anak tayo, eh. Ang akong apo, ay nga naman, ha? Murag buguyon man ibuta, ha? Ay, naliwat sa inahan. Di ko gusto nga maingon ang akong anak tayo. Maugan nga ako ning eskwela. Pero, sa ba? Nagitudluan man sad sa inahan ug nga sinultihan nga para raman to sa mga dagko. Mao ba? Papsi! Papsi, wa pa tayo nuak? Sino? Kaunggot? Ay, mahal. Pasti lang. Mao ko na yung usoron pa baka sinultian nga gibali ang litra. Pareha ng nuak. Kaon man ha. Mukaon na kaintat? O, Papsi, kay mutog na. Ay, buing nga ni. Mutog na ko. Ay, paeng. Kanang sagutom, binali na sagutom. Mutog, bali ba sagutom? Inuo ko. Ayaw na ako ha? Padunggan niya ko ng intat. Padunggan niya ko ng usam na yung gisulti. Dili ba, itip nyo ka. Itip nyo ka na ako. Unsa ba ka ng itip, ha? Pitikot! Bunga ka ito. Lisod yun lalisod na ako asawa. Kay, ani mo ko ni. Kung siya ka na mapungot sa iyang panahon kaniya to sa batanon pa na siya, sigasig ka muna siya sa mga lapit nila. Lain na siya mo maglagot. Kay manunggab. Mao nga, wala lang yun ko makiglalis ani niya. Kay lisod man. Unya, dahi usa ka higayon na nga niuli ang among anak gikan sa eskwelahan nga naghilak. Nga no magkaintat, ha? Papsi, kita gugawa dito sa may basketan. Sa? Dagan kayo sila. Unya. Ako unta sang birahan, pero niabot man nilang mga papa. Unya. Oh, dagan ko. Unya. Ikalaysakol nila, Papsi, kay dagko man to sila. Dili na ko kaya. Hilas gini mo, eh. Ngano naabot man yung taon ka dito? Ano na bata, Paeng? Sa problema na. Ay, kita ko na siyang away. Yan na, ano mo birahi? Di na ko kaya, Ma'am Siwi. Dagko kay sila. Nyan dagan pagyud. Naglagot lang ko atong usa kay gidukol ko. Pag kuyati ko, kasi dakol ni mo. Kato nga man sa akong kontra nga si Jik-Jik, ang iyang amahan. Si Jok-Jok. Kinsang juk-juk ba? Ay, amahan ko na ng Jik-Jik. Di ba nak no? Kato ng driver trisikat no? Oh, Ma'am Si. Mautong tawa na. Giro ka itong dako. Bugiro kay dako. Nabukol man gani ako, oh. Yang matra, ngita ka sila gubot da. Day. Kalma lang. Ako rin bahalaan, eh. Dili man yung gamito na to ang kainit sa o. Ako rin, ako rin bahalaan, eh. Nabagsik man ko, Papsi. Unyag bagsik. Hadlo ko? Nya, may dara ba tong Batangas? Unyag pwedang Batangas. Manunggab man to. Yatis noon. Ato Papsi kaw. Ako man to silang gingnan nga pantay lang mo. Isumbong tamong tatay sa akong Papsi. Isugra ba to? Dili to manunggab pero mamaak to. Buong mo sa ito yung aga. Tua Paeng, adua. Sige. Tundo na ko, nak. Adua. Ugma na lang na kay arthritis ko. Kalawan na, gini mo eh. Tananak, dali, ako ato. Day. Kalma lang, ha? Iyati sa noon, ako may Kalma lang. hagiton. Habwaong ko nila mga tinaay mo, ila. Ha? Tananak, lina yun.
Swerte yung isugas ako asawa. Misong yun ni dito. Ug ako, wa ko may mutang, mao nga may apas lang ko dito kay basig kung sa'y mahitabo ba. Pahukok. Pahukok. Kaya tayong jeans, pahukok, be. Oy, pahak. Kaya rin 20 akong anak, be. Anak. Huwag ko sinsiyo, Rick. Kuwato na ka, kuwato. Salamat, pahak. Puro ka papahak, no? Pre, hinumdum ka itong birthday nga bagis-bagis dito sa una, no? Ako nagpakurong ato, eh. Oo, nagharumay na to. Oh, guwa pa lagi sa dagan. Oh, marisip. Dugar to gaya, oy. Mo lang ako kalmaraman kay ko ba. O sa may labot ako, kalma ra kaayo ka. Bay, hok. Buding ay. Haringgangis din ni sa ato. Sama. Sukul ka na. Ha? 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 Mauna ang inahan sa akong classmate. Atong magdukol ba? Oh, ha? May kanya ka, Jok? Saan man yung binuhangan ni mo, Jok? Ngano ni Jok? Oy, Bods! Kumusta? Hasta dugay na nato wa magkita, oy! Saan yung binuhangan ni mo? Gidakol man ni mo akong anak. Ugida, mag-isa kini mo, liban ako ni mo, eh. Ha? Sa'yo ba, dokol? Kadakol tingali usap pa. Oo, iyo. Kaya ka na niya. Ikaw rin daklo na, saba niya, buanga ka. Imo na itong anak, Bods? O, Jok. Imong gidakol, Jok. Bida. Ako, Jok, di na ba Jok katog? Basta ako ng anak kilabtan, Jok. Sorry kayo, oy, Bods. Sorry kayo, oy. Kining kuan man, anak ka lang. Kining ako, mong anak mo, hanggam ng bata kay. Oy, puli ka to. Puli. Pahok. Uli dito, di ka uli. Gigidukol, pahok. Sumbong kang mama, pahok, ha? Sumbong siya, ha? Sumbong Puli siya. to! Kala itong bag-ang ni Moron. Puli! Lupad lagi. Sorry kayo, Bods. Sorry kayo, Adi Bods. ko madag, sorry, Jok. Patay akong gusto, Jok. May batanggal, buding. Saman, ha? Abuang mo itong anak ka. Pinaasan man to, eh. Ay, sir! Nak! Wata ko na ko! Si Batoy! Balik din, Jok! Magkikamatay ko ni mo! Jok! Hanggaway! Ayaw na Dili, pasagdiin ko! Di ko mahimutang, o di ko mabawas sa ibuha sa itong anak! Patiyo ko itong animal! Ayaw na lagi. Dili, Pato. dili, Ayaw na. dili ko. Pato lagi ako. Mao niya akong problema ron. Kaya nakakita yung atraso ng ako asawa. Huwag may istorya ra ba nga ilang birahan si Buding ang ako asawa. Saon taon ni nako? Unya, dili na ba mahadlok ang ako asawa? Mas ako pa'y ginervyos noon. Saon man taon ni nako? Palihog tabagi ko ninyo. Unsa man kung kamong pasultihon? Paing. Good morning, Lord. Thank you, Lord. Mama Mary, salamat. Bam! Good morning, Bam! Sa tadang mga namatay na ito. Visayas ug Mindanao at Tipres. Hello, Philippines! Labi na yun yung taga-Negros sa Tipres. Nga sige yung taon siyang tiks na ako nga kada adlaw yun kuno sila. Mamatay na to. Salamat kay ninyo, diha taga-Negros, ha? Kaniya ta ako sa Limbasaon. Puop sa Rooseville. Oo, sa Rooseville. Magpagawa ko sa kong iro makadungog ko atong programa, Goliath. Oo. Thank you kaayo sa nga tanan. Labi na ni Shirley. Shirley Katakutan, maminaw gyud. Sige ko paminaw, Shirley. Nagpalit gyud siya og Gamayng radyo. Gamayng radyo. Kay maminaw. Ang among kasit na ang Nadaot AM, at Tipres ang dili EM. man, di FM naman. na lang mo tukar. Oo. Unay nagpalit gyud ita og dili gani sa radyo magka sa cellphone. Mura sa si Kutsi Alpasita nga pirmamintig yung mamati na to at Tipres. O niya, ato sa i-great kong tao ninyo, kuya. Salamat kayo. Pirmi kong maminaw sa kung ako ang pasultion. Salamat. Si Inday Bibian Salduani diri sa Mandapaton, Libertad, Negros. Ay, Oriental. taga-Negros may adlaw. Oh, labi na yun sa akong pag-umangkon o sa diha sa Himalalod, si Inday Ninita o si Dudong Bili. O labi na yun sa akong igagaw sinang kurang pirmig yung mamati Ate Pres. Salamat kayo. Naataw ni siya diferensya siyang mata Ate Pres. Mao na nga pirmig yun siyang mamati. Mutawag siya na ako taon nga kanunay gyud ko mamati sa inyong programa. Salamat. Dog. Kumusta man si Ate Priscilla? Kumusta man Maayo Bambina? gyapon. Pila edad ni Ate Priscilla do? Tiguang Nga na. bata pa man jud kay na siyang tingog mo ana taos ng kura. Tingog ray bata. Mamati gid siya na to Ate Pres.
Salamat kay ni mo Thank diha you, ng kayo, kora. Bitaw. Salamat Salamat. kayo. Ug salamat sa kayo sa nagmintay nagtumar karon ug Paniawan Herbal Capsule, Paniawan Plus with mangosteen, Paniawan Herbal Capsule with garlic para sa atong mga high blood, cholesterol, katong taas og sugar, bisan sa arthritis nato maayo kayo ang Paniawan Herbal Capsule. Sa buntag sa di pa ka mamahaw, inom na kadaag usa ka kapsula sa Paniawan Herbal Capsule. Inig pa ni Utumaw gihapon. Inom daan og usa ka kapsula sa Paniawan Herbal Capsule, una ka maniudto. Panihapon mao gihapon. Inom daan og usa ka kapsula sa Paniawan Herbal Capsule, una ka makaon sa imong panihapon. Unya ka mo mga driver, bisag unsa inyong gipandriver, kinahanglan nag-uli nato, mga plus gyud tag Panyawan, linimitiwil kay kanang atong mga tuhod o kanang atong mga bagtak niya, atong mga tiil, doon na gyud gayon nga manakit na, unya imo na pasagdan, mahog na na mahimo ka arthritis, mahimo rheuma, kinahanglan nga ato agyon ang haplasan atong bitiis o kalalawasan o kini atong mga bukton ug unsa pa na diha, haplasan atong Said Panyawan liniment oil nga original gyud nga mapalit ana ras butika. Mao na ato ag yung paliton kanang Said Panyawan liniment oil nga inimo sa Seed Pharma kay mao na number 1 gyud nga muwagtang sa ato ang mga panakit sa kalawasan. Ay jud mo kalimot ha, ana ra nato mapalit sa mga butika kay kani ato ang original nga Said Panyawan liniment oil wa man ni nato gipang soroy-soroy unsa pa na diha. Sa butika gyud ni nato mapalit. Maong anha lang ta palit sa butika. Thank you kay ninyong tanan sa paggamit sa number 1 nga plus Said Panyawan liniment oil. Di ba Kuya Gili? Tinoona. Likaniko ka, si Richard Hamili. O si Kana gamit, Richard Hamili. si Dilo sa Dilo Largo. O, kana, Tagawagsong. Mao man mo gamit pag Panyawan. Sila ko ba na? Ini guman niya pangayuan ng mga unsa pa na diya mga sakyanan, mga multikab ug kuan. Iya gyud ang iaplasan iyang kamot sa Said Panyawan liniment O oil. sila si Riz Colina. Ah, Mo Riz na sila. Thank you kayo. kaninyo. Thank you. Salamat, Bam. Salamat sa kayo ni Engineer Jerry Angana diya sa LGU Uslob sa mga staff sa paggamit nila sa Celebrity Kojic Biore Soap. E gumanasab ni Ma'am Pamela Ledisma sa mga staff diya sa iyang butika. Salamat kayo. Og salamat sa imong pag-support sa mong prayer meeting, Ma'am Pamela. Og ni Konsyal Raul Butron sa iyang mga kauban diya sa Oslo Public Market sa paggamit mo sa Celebrity Kojic Biore Soap. Silang pagpangaligo sa dila pamato sa ilang pwesto sa merkado sa iyong buntag. Salamat! Unya, sulti ato mo ang G-Detox Plus Herbal Capsule. Usa kini ka natural detoxifier. Mao kini tigwagtang sa mga toxin sa lawas sa tao. Usa ka natural remedy nga tigwagtang sa atong mga balatian ug puno pag yun ni sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR80715. Busa aron mawagtang ang mga toxin sa inyong kalawasan ug mao kini hinungdan sa atong balatian ug aron ligon ang atong vital organs. Inom matang adlaw sa G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa toxin sa atong kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang atong sender karong adlaw Gulya. Si Paing, Ate Pres. Paing. O, nakauya, asawa ni siya kanang tumboy, isog kayo. Isugon ba? Oh, Tumbuyon, no? Tumbuyon. Dili gyud yung tumboy tingali. Ah. Tumbuyon. Tumbuyon. Ang Oo, yung anak isog mo, kayo. naliwat-liwat po diya. Oh. Bagsik sa manulti, no? Bagsik-bagsik. Pero luoy lang yung anak kay gidukol man Gidukol. taon. Oo, luoy kayo. So, Pastil. unya to, sa katapusan ng linya sa iyang pagpatambag, papangayag tambag dito sa last Ang iyang kuan, ang iyang problema, babaw niya ako problema, ron kay nakikita yung atraso akong asawa. Aha. Og may istorya ba nga birahan nila sa buding nga akong asawa. Unsaon man nina ako, di rabataon mahadlok yun akong asawa. Away-away lang, dinunggabay, di yun mahadlok. Siya pa'y na nervyos, sinoon ko no. Palihog, tabagi ko ninyo. Mudritso ko lan ha? Yeah, diretso abang. Dili isa ingon nga may pagkatumbuyon ang asawa og nilaban sa bata. Bisag kinsang inahan. Bisan gani sa mga mananap kung pasipad-an ang ilang mga anak, mulaban yun na. Tinoon. No? Og maingon ka nga, isugon ng imong asawa, nakita ka atraso, bisag kinsang inahana. Bisag kinsang inahana, mulaban, ganing ubang mga ginikanan, amahan o inahan, usahay, dili na lang makapangutana. Og ilang anak ba mo isadan, ang uban mulaban gani Sige dikso. nyo, unsaon na ito pagtambagan ni Ron? Ang akong ikatambag ane, no, kay ang bana may nagpatambag. Pananglitan og giingon nga at unsa to ilang bigyan, unsa to yung termino niya, Ilang birahan. Birahan, oh.
kana siya, pwede man na mo ipablatter dito sa barangay, kay mahug man na siya og threat. Threat. Pananglitan. Wa man nun gi-emphasize sa maong question kung unsa ang pagbira. Bunalan ba? Tikbason ba? Puspusan ba? Pero pagkangan nga mura man nagbahad, pwede man nag-imong ipablatter dito sa barangay lan. Apre sila. Pero, pabantayon po na niya yung asawa. Pabantayon po kay bisan Bantay, good. bisan tinuodog isog, kung mo lagi bahad, wa man ta kay baog liputan. Kato bitaw nga ako ang amigo nga usa ka black belter ni suroy dito dapit sa podromo, perting pang panglagom siyang mata na black eye, bisan siya pang black belter, gilipot na ng paagi. Di ba to, Kuya Trifon, to atong amigo yung no? Di sa magsilbi kung ikaw na usaw niya, da ka na magtabang. Oo, Pigon ka yun. Awag ingon ana. So, ang ako na lang nga kanang na ang ipablatter na siya, unya sakto tong ingon natin Priscilla, nga pabantay-bantayon. Pabantayon yun, kay lisod. Bisan tinudog, may Isog na pagka-tumbuyon siya, Oo. bisan isog siya. Ang ako pag liputo, atangan niya sa ngit-ngit. Oh, na, nya kalitan siya na makuha pag yun yung pagkababay. Kung mato ka sa ngit-ngit, pagdalang yung suga. Pagda flashlight. Oh, dili ngit-ngit mahayagan. Unya ka ni si Paeng, dili ni sa bayoton lan. Dili rin siya bayoton ko. Alam yun siya. Talawon lang yun siya. Ang nagdaray bayoton. Ang nagdaray bayot. Mauna lang na day, pablatter na lang na day. Kay lisod Pablatter lang kayo. yun. Labi Kinahalang siguro yun. yun. Unya Aw, dili, pabantay-bantayon. paing. Aw, dili, dahil si paing. Oh. Eng, ipablatter, eng. Oh, Kay- unya pabantay-bantayon ng iyang asawa, nini mao nga giingon nga ilaha man kang kanang unsay nga ini, ilahang gibaharang nga muna. Oh. Kay sa ako nag-ingon, uy, isip inahan, mulaban man gyud sa anak, bisan gani nas mga hayop. Ha? O kuyugi lang sa pag-ampo paeng. Ikaw may bugnaw-bugnaw balatian kay isugon ko Usa sad na, kinahanglan Oh. magampo nga. Oh, isugon man ang Ilikay. Ilikay, unya. Isugol Dili man na makakuan siya katong iyang kontra, linawag ang sana. Magkaamigan lang sila. Mo. Magkauli lang imayo kabubuton. Mo yun importante. Kay maong yun ay importante sugo. Bam, sa to bam? Love one another, di ba? O, matod pa sa pare ato ni ata sa Semana Santa, ang importante ko no, pagpaubos, pagpasaylo, o pagsabot no, itong atong gahinan, no? Dili na kuno to maghisgot anang panahon sa Semana Santa sa mga bawal, ang importante ko no nga maayo kitang tao. So kailan mo asawa di aron medyo bugnaw sa diyang balatian, kay aron mo ingon siya nga dili sa talawan, isog yun siya, nandili mas na panahon nga imong kaisog, magamit, liputon, oroy ka. Mauna. Salamat sa pagpadangat, Ato Dilimanon. Kuna ko ang Paso Tihon.